Karon mga idol, naami din sa panas mag ligo na pud mi. Nya, lubog daw ang panas. Ligo may kugbaha gani. Nanapay tayo sa kabaw, tayo sa ilaga, ay sa tao. Di ta maginarte kay dili pa pud tagapo. Oh, so kung sige sa motong wala pa ka ligo diri sa panas diri sa New Acorelia, Davao del Norte tino. Davao del Norte. Ang adto na mo diri. Na barato ra kay diri ah. Asa man sila? Ambo taha sila. Bata. Naha pa to sila ato dito sa siguro. Ngaon na ta, ngaon na ta. Ngaon na ta. Ngaon na ta boss, ugas ako.